Ah, mana boleh tamu. Woohoo! Yes! Slow down. Ha? Wah, hindi ko man sasandal. San Antonio. Ate Joy! Whoop! Hey! Woohoo! Fast G! Alright! Pusing YouTube ni. Kanang YouTube. Keluar YouTube. Wah, YouTube salting ko. Nakakita ya. Woo! Hari ko ba overtake? Yes. So tinimview pare wa. Abalo ko ni Koy. Munta na ako kini.
nakapag-challenge kay Kennedy na eh. Dinalang ang dinalan. Baso. Baso. Kasig. Ito po mga kapuyat. Actually po gini king Santa Maria. Fiesta po gini. Ini po kaya bagi kong bricks. Yan, ini driver. At di Angelo Malabat. Yan, ang po ay Carrot Joy. Reka na akong barkada. Ayan. Ito Joy. Yang pas Jik. Sudah pa rin ka magkarak kami kini eh. Mulai nilabas itang bilyabang-bang. Sudah pa rin ko kin? Siguro tilang kakaya kini. Sudah rin bilyabang-bang am. So dito na tayo. So dito na po kami ngayon. Yan. Ang aking mga kaibigan. Yan. So dito na muna tatapos ang aking vlog mga katulog. Gabi Fiesta Santa Maria. Mga manarikan. Ganda pala yun. Oo. Pogi ni driver ha. Bye bye, peace out.